Gising na po, be! La! Power! Lumabas ka! Timos! La! Naniyo na day paghimo og blade bay kabalo na day kubay din ako magsalig ni Papa. Wala ba kay buot gihimo ni Papa sa ako'y? Tama ra po naghimo kog bago. May gani kabalo na ko muhimo nagtanaw kog tutorial sa YouTube. Karon lang ka artiha ka. Pildiho to ka sa kong blade nga si Horse. Kay mao na niya pinakagay nga blade sa tibuok kalibutan. Arke, humanda kay ngayon sa aking blade. Nasaan ka na Arke? Magpakita ka na sa akin kasi dudurugin ko yung blade mo. Pero Taysa, asa ka si Arke ron no? Pangitaon ako to be, pibalsan ako to. Arke, magpakita ka na sa akin. Dudurugin ko yung blade mo. Ay, naara na ka diri ha. Ala, gusto ka mo to yakay. Hoy! Ay! Nga naman ka, naguratan mo lagi ka. Mangurat, magagalit. Blade na puta. Nanapo ko'y bago. Ala, kagamay manana. Usukol ka ani. Ayaw na! Kadako po danoy! Wala din kalanda! Dalawa na po di mo ay! Amin akong musukol ka ani! Mga nadbog ka nga kadako na! Tanawa ko ako! Kagamay ra ani! Lukoy ka ni oy! Dalawa na po di mo ay! Hinimo na siyang papa no! Oy! Patak ka! Hinimo ba na sa kong papa nga ako naman nagbuhat ani! Maayo po! Kinapurma po ang hinimo ni mo no! Wala na kami nos bay! Nagtanaw itang kong tutorial sa YouTube! Unya! Kung nagtanaw ka! Ganun di makamusukol ani! Huwag ka gabay! Nga kadako na! Sige na! Kambyo na tayo! Imuha daw na niya! Kuha na! Musukol ba ka? Adikoy! Iyaya ko daw ni mo! Di na ko na ikambyo si Timos oy! Basag na kailain ra! Kanang mas raan ba? Aw mas! Di aya! Kadali lang! Mangita sa to! Daw! Murag na ako'y nakitan ngayon na ba? Kanyi! Murag akuha man ko na ba? Oh! Imuha magkani! Anong aman yung punita sa sapa? Gawatan! Ano? Wala punita? Di na punitan nun sa mayong kamot! Sige! Bisag akuha na! Suklan niya mo na! Wala mo niya po na kaya ron! Tistingay lang! Basig maunay na ka sa imong inimo si mong papa! Sige! Tistingay na ako ba? Dali na! Butang na dali! Tanawon ta na imong blade ka ron! Yawa! Dali na! Sukli na! Sige! Sabat ang butang! Tanawa! Daw ka kuha! Nabili lang si Predator ba? Tagam! Akuha mo ko ta si Predator kikuha man! Tanawa! Nilaban sa mo! Unya! Gahay na po kaya kong si Horse no! Nakasamba naman ni Muha! Karoon ba yung makadaog? Sige! Usap! Para magkaalaman na! Pantay lang karoon! Manimalos yun ni si Predator! Pantay lang naroon! Lupad yun ni sa akong si Horse! Tanawa! Lagkapili na po kahanin ron! Sige na! Blaster! Sige! Dumat na po ha! Okay! 1, 2, 3, go! Napildi ka, Arke! Ganawa na ba kaniliyaw? To, Zero? May pagilaban na ni mo kusap! Bayot pa na nga kuha na yung blade! May pulos! Mauta po na ni mo Predatora ka, oy! Di man ka mukampi ka mo! Mura po siya ka mo, ana! Nga ako may amo, ana! Kinuha na may animaw! Tanawa! Di ba nilaban sa ako, ano? Napapildi siya! Sige! Round 3 na! Last! Sige, last! Kapangyarihan na si Horse! Lumabas ka na! Kapangyarihan na, Predator! Lumabas ka na! Sige! Round 3! Blaster! Sige! Impact ko na! 1, 2, 3, go! Hala! Impact bongkak! Hala! Kalansay ay! Pisa-pisa ay! Ana rin ang bida! Magpakulata sa una! Pero mabalos na ipakalas! Pisa-pisa ay! Luuya yun ay! Paano ba yan boy? Team Rider ka na Predator mo!